Kanina la. Nag-experiment ko dire may gala kay akong gina-tape video na dire sa YouTube kung okay ba ang dating. Kung gwapo ba gyapon. So kaning nata sa Facebook live bataron. Ako po ni siyang i-upload kung kay balo ko mo-upload ni sa YouTube. Kung okay gani ang dating may gala, pwede na ninyo pangitaon dito sa YouTube kung maklaro ba kaysa mas maayo man yun sa YouTube may gala kay maski pag pila mo kabulan mo tan-aw dito makita man maing buntag noy long time no see si usa toy imong handle gani noy But now sino usa toy handle gani nimo sa una noy bagsoy pati po siya nakalimot na naman noy kumusta na ka noy Kalon sa Diyos. di ba nganong wa naman ka diri Yeah, starting yesterday, ako din nagsugod sa magsunod ta. magsunod na ta Pagdiligo na akong pre-programming, lamang kag doktor ng bayan ng akong sundan. di unsa na siya nga programa unsa imong programa Tinig ng Mindanao. unsa ganito sa una gani Malayang paliwanagan ba to? nakalimot ta ka Ano ba to siya? Kaya- Batanon na yun. Batanon. asa man ka nagbakasyon ka sa Amerika anong wa man kita nimo Di, kinigon trabaho na to nga usahay asa tay labay. day asa day ka gilabay day Usahay. Ting bilabay ng eleksyon dito ko sa North Cotabato. dito gyud ka tambay gyud Oh, sa panahon sa eleksyon, di na campaign period. oh Duha ka lugar ang mga programahan. oh Alas 5 kadlawon ngadto sa Lasay sa media na ako sa Kidapawan City. nya Pagka human sa programa, sakay kong bus, paingon nga to sa Bisayap, kay 12 to 1 na ako yung programa dito. nya napakay love life ana sa ano ko na nga puro radyo May kinangutana ka na love life. Kanang, mo nang nisudyo ko, kano kay nagsigong paminaw, ning pagbalik nagsigong paminaw sa imong mga okay episode. Doon na kayo mention na tambal na pang-emerhensya nga to sa BP, blood pressure. o nya Kung mo pagkaning niya nga kung ipalit kahapon, di ba pilay blood pressure nimo ron ugma ako magpa-sultan na sa dire. lagi pilay blood pressure no latest katong latest 150/90. okay unsa may tambal nimo giinom Version 5, mo man ang maintenance nako. hantod ron Hantod karon. nakainom ka atong sa Bersan sa atong pagpakuha ng blood pressure? Wa. Wala. Okay, Kinahanglan gini mo na. Ha? Kinahanglan gini mo na siya. Mag-inom ka ana yun before breakfast. Before breakfast? Before breakfast na siya. No? Tanan ng antihypertensive before breakfast. Dili after. Ba? So yung din kung pag-take sa decision. Kaya kung i-mix ni mo sa pagkaon ang tanan antihypertensive, madilyot siya ba? Maapil siya ba kung himog tayo? Sa gusto na kung siguro hulog, mao ba ning imuhang i-prescribe on air ang Cartopril? Yeah, Captopril. Ah? Captopril. Captopril. For example, musaka imong blood pressure of 160, 170, Oh. nakainom na kag Bersan. No. Gwapo na siya. Kay pag inom naman ang Captopril 25 milligrams, mubaba na siya. Dili po inyong drastic kayong pagbaba kay lisod mo po na. Ang katong Catapres boy dili gyud na nimo inomon kung dili kay taas imong blood pressure. Mo ba? Kay kato siya noy, gikan ka sa 180. Ibagsak na niyo 100 ba? Isug kay lagi kanang clonid. Effective yun ang isugag yun. 25 milligrams. 25 milligrams. Kanang kini kung taas lang yun kayo ang akong BP. Dili, for example, niinom ng kagbersan sa ganyan buntag. Tapos nagpakuha kag blood pressure mga alas 9, alas 10. Ang kuha sa imo 150, 160. Pasabot ka dili mapugnan sa version ang imong blood pressure. Ura bag kabaw ba? What? Hindi ba gimutuo ang kabaw? Di tagaan na imong latigo. Ang latigo is Catapres. Captopril. Sara. Isa ra pud kabok. Kay imo ra ura naman nagtabang ba? Tabang ipababa imong blood pressure. Pero nahibong ko kini magaga. Paakon. Nganong himuon na ning mamaakay aning Dili. Kay ang pinaka paspas gyud kay mo absorb sa tambal, ang ilalom sa dila man.
So, dito na ibutan sa labs diya. Oh, paspas kay siya noy. Within seconds, gi-absorb na siya sa atong vascular system. Paingon na siya sa blood pressure nato. Paspas yun kay siya, di para sa mo adto pa siya sa tiyan, i-digest pag yun siya sa tinae, bago siya ma-absorb sa tinae, dugay, Ilang seconds nga ma-dilute na siya, matunaw sa ilawom sa dila. ilan dila? Oh. 15 seconds. 15 seconds lang, ha? Hmm. So, mubahar na itong tuwang. Baba gina siya. Kanang sakit nimo sa ulo mo, ihap ko ka 1,001, 1,002. Baba na siya mo siya. Ritso na siya mo baba. Okay, pahimudsan ko ni. Ah. Ako pahimudsan ni, mientras ako nanawag. Kung namatikdan lately, kanang muhangan ko, mura kong mawas balanse. Taas yung blood pressure na. At taas akong BP na. Kining magsigig sakit niya akong batang. Tiguwang na ka. Oh, ayaw sa din. Dahil sa din. Bunda ko na. Kanang gamita lang. Usawa pagsulti. Kanang millennial generation ba? Gamita na ng thunder. Sa tinagawag, tanda. Tiguwang na. So muna hindi mailandi ay. Ako, tama itong yung mga isultig kagahapon, I think murag replay to. Nga doon na yung mga tao na makakitalag doktor, mamaayo na sa ilang sakit. Tinood yun alay. So, maihap lang ko na akong pasyente nga mo pa'y pagsulod sa klinik. Oh. Mukatawa na. Usap ko diha. Usap ko niya ng mga pasiyas tao. Doon na ganito tawag nila na ako. Doon na yung termless English sana eh. Nga. Kanang na ng kaya ako magaling na ng niyang ako specialist kasing-kasing si Dr. Bernard Chonga. Kuna, makita lang kita, magaling na ako eh. Doon na siya gitawag sa ako. Doon na yung term sa English nga nakalimutan ko sa terminolohiya ang iyang gigamit. So, tama ka. Nga ako, ang tambal na ako, doktor, makita lang ko, bisili na ako, kailan basta mahibawan akong doktor. Murag mawa na ng akong gibati. Tinood yan, kay 70% sa itong mga sakit, psychologically started. Utok na to ang nagsusugod. Ayun. Hypertension is 70% yun sa utok na to ba. Mo bitaw na di gyud matambalan ng uban. Taas kag gyapon blood pressure. Kay sige mag problema sa problema. Now, kaya ako, doktor, say magyud kong doktor. Gusto mo ginako makumpirma na yung sakit-sakit na ko sa hawak. What do you suggest? Unsa nga matang sa kining laboratory X-ray sa lumbosacral vertebra. X-ray sa lumbosacral vertebra. Muna siya ang himuon nimo. aron siguro. Aron masiguro. There was usa sa mga nagpakonsulta nako, nag-isgot nga doon ako sakit nga what's the other term sa osteoporosis? Osteoporosis is one of the arthritis. One of the arthritis cause. Mas grabe na. Dili na lata na imong bukog. Walay Wanay well. dili pod oil. Wa na calcium, wala na mga minerals nga nagasuporta sa kagahi sa bukog. Di ba? Ang bukog is made up of calcium, mga ingana, daghang kang minerals. Pag magkatigulang ka, dili na siya ma-absorb. For example, mga 30, di kag kay makaon og kaning mga na calcium rich nga pagkaon, pag-abot nimo sa 60, humok na imong bukog. Matabangan ba ta sa mga food supplement nga kinahanglan? Wala. Hindi, so useless din ang Useless na siya no. Mao ba? Ang makatabang na siya Fosamax. What's that? Tabletas gyapon na siya nga pwede inomon once a week or every day, once a week or every month. Kana siya gyud ang tambal nga giimbento para gyud nga mubalik og absorption og calcium ang atong mga bukog para ma-prevent ang osteoporosis. Aron matagag higay kay pertindaghana na ang nanawag ko og nag-text konsulta on air. Muadto niya ko dito kay daghan higayon na nako gamita ang imo nga diha sa multi-test. Na pangayoan kong magpa FBS ko ba? Naay kuan sa doktor. Kan doktor gabi mo ka. Basta yung doktor gabi diha. Pero muadto ko niya kay pangutano na ako gumag panggikinahanglan ako. Lagi. Okay, pwede magamodrit suron. Basta ingon lang nimong maka-memorize ka.
X-ray of the lumbosacral vertebra. Ug katungto ang sa tong tambala Fosamax. Fosamax. Mm. Sa spelling na. Fosamax. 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 Oh. Di, dumduma. Fosa. Pusa. Fosa. Nya Max. Max Alvarado. Di lang ta na pusang itim, pusang puti lang. Sige. Thank you. Okay no. 0927-292-8754. Baby 3-year-old maglisod og gawas sa hugaw. Dili man siya makabawas og tag 5 to 6 kaadlaw kung dili namo suksukan og suppository. Kani siya day, simptomas na siya sa hairsprung. Unsa man ang kabawa ng hairsprung. Ang hairsprung doy, ang tinae magud nato nana siya kaugatan didto gikan sa kinatumyan sa imong dila paingon dito sa kinatumyan sa imong lubot. Nana siya mga nerves. Karon naay sakit nga ang katong mga nerves nga naa dito sa imong rectum dito sa kinatumyan sa atong sudlanan sa tae mawala kana siya congenital defect. Ang tawag ana Hirschsprung's disease or aganglionic megacolon. Sa Bisaya pa nidako ang iyang sudlanan sa tae. Munang gitawag aganglionic megacolon. Kana siya tungod kay wala na may nerves sa Bisaya ugat. Daghan man kayong klaseng ugat. So nerves ang atong gamiton. Kay wa may ugat nerve di ay musulod ang tae dito, mahimo na siyang bodega. Bodegas NFA. So dili siya kalibang kay mag-ipon naman tayo dito wala may nerve siya nga mo propel mo sa Bisaya sa propel oy kana mutulak sa tae pagawas. Mao na siya nga paghatag ninyo og suppository makalibang siya kay katong suppository irritant man to sa rectum. Ma-irritate ang lubot. Kay naa pa may nabilin nga gamay kayong nerves. Mo to makalibang siya. So, mo na gitawag nga Hirschsprung's disease o aganglionic megacolon. Mangutan na mo unsay tambal. Operasyon na, walay lain. Pag abot ana niya og 7 years old, 8 years old mag-develop ng psychological problem. Say tawag ana kanang ma-introvert ang bata, shy type, kanang walay confidence, walay affect. Unsay meaning sa affect? Kana bang dili siya makipag-amigo sa ubang ka-edad niya. Lisod kay na siya kung dili mo magpa-opera sa iya. Ang operasyon pastilan pati ang akong singit singuton 6 to 7 hours ang pagdugtong sa tinahay. Sige lang, istorya na ko na later on kitaas kayong istorya na. 0912-760-1283 Doc, God bless from Tibungko. Ang leptospirosis and dengue have similar symptoms sa kalintura, puntik, panghawi sa nerves at bleeding which is very dangerous between the two. Okay, ang leptospirosis ang iyang mga puntik-puntik nga pula dito sa iyang tiil. Wala sa iyang lingagnag, wala sa iyang kalimutaw. Ang dengue naay kalintura. Ang puntik-puntik lang ang pula, dili pareho. Ang sakit sa ulo sa leptospirosis pero dili kaayo. Ang dengue grabe gyud. So unsa may mas kuyaw, which is more dangerous between the two. Pareho sila. Except kay ang dengue rapid. Ang leptospirosis dugay. Maabot pa siya isa ka semana, 2 ka semana nga di gyud sa mo subside. Kay tungod kay mas fulminant magud ang dengue. Ambot sa Bisaya unsa man akong utok ron in English man. Bisa ko saon ako baliktad ng ako utok pag dili mag in English di gyud maka Bisaya gyud in taon. 0910-4008-3886 56 years old male mo makulbaan man gud ko tapos ipatake og neoblock
50 mg 6 a.m. Then 9 a.m. take na pod. Lusartan kay taas-taas man akong blood pressure. Okay ba na, Dok? Dili mauroy. Ayaw ingan niya. Ora man ikuan, murag kanang tingi-tingi gani plate kag mantika. Dili na mao. Dili na mao. Istorya ng doktor na mo. 0946-659-6484-82. 40-year-old girl, SIR, sakit likod og binhod kamot og tiil unsa DNA dok kung sa tambal. Kung naa kay diabetes, possible na siya. Pero it is one of the symptoms sa menopausal syndrome. Menopausal syndrome. Tambal wala, pero naay supplement nga gitawag og Remifemin. Remifemin. 1 tablet 2 times a day. 0909-813-2058 dok. Si Lourdes Palmero, taga Turil, 58-year-old, sakit likod, unya mulakaw maskin duol, hangakon ko og moabot sa liog, mura ko og gituok unsay tambal. 58 years old na si problemas kasing-kasing. Magpa-ECG ka day, patanaw ka cardiologist. Kay mohanga ka, possible pod nga taas imong creatinine. 0965-066-4899, 19-year-old, nanganak, first baby sa February. Mga anak, pero nanganak man og January. May posibilidad na iba ang father ng child. Magkano magasto kung magpa-DNA test? Salamat. Di ba na may premature? Wasig twins. Premature ba? Dili ba? Kasi daw na lain papa. Okay. DNA test ang ilang gusto. Dili Di ko kay baloan ang DNA test. Pila gyud siya kay ang kuan na ba ang gobernador na makahimo anay sa iya ka sa karon. DNA testing can only be done by sa crime lab sa krami man ang hibaw-an diri sa Davao wa di ko kay balo. Wala di ko kay balo ang DNA testing. Sa krami ra gyud akong nahibaw-an ba? Sa Manila ba? Huwag naman to diri sa Davao. Nakalimot naman ko. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Wa. Gid 0935-740-0422. Wala. Males, 63-year-old. Lusay, ilalom sa apapangig sa luwat sa wala og sa tuo. Basig di na lusay doy. Masig 63 years old na ka, basig di na sa lusay. Tanawa sa kung na kay bulok ng ngipon, wala kay atuloy nga isa ka kutsara dito sa imong dalunggan, wala infection sa imong ilong. Kung wala ganyan na, lahi na siya. Dili na lusay. Ipatanaw na sa doktor. 0926-889-4097 Kaputian, Igakos. Kung pwede mag-lecture po og prevention against mga sakit ng lifestyle food kay preventive is better than cure. Ingani ni siya, day, kung naminaw ka, kadaghanan gid sa mga preventive medicine, kay balo mo ba? Kay balo lang mo. Ang problema ninyo kay daghang magtuo-tuo mo ba? Anay herbal anay nga supplement maayo ni. Mukaon tag udlot sa kamuti ngani na. Wala na ba? Ang sa tinuod, ang preventive medicine is following the natural physiology sa atong lawas. Mata na mo, sa man natural physiology dok. Sige na, may istorya na ko ana pag makadumdum ko. Pero sa tinuod na hingala ba? Wala gina inyo nga supplement, vitamins, eksakto lang gyud kakaon, naka-exercise, naka-kalipay sa imong sa tawag imong kinabuhi. Sus, di gyud mo kinahanglan doktor ba? Wa gyud, di gyud mo kita, di na gyud makahimo og dakong balay ang doktor ba? Di na wala na ipangita og pang-down og kanang Mercedes-Benz. 0930-630-0604. Kabalo mo